Hello guys, welcome sa ako ang channel Kabantaw, and today is May 10, 2020. Quarantine pa. So munang medyo taas ng iking buhok. So ang objective ani nga video is kung mabantayan ninyo last year April nagbuhat ko video about sa top 10 vlogger diri sa Cagayan de Oro. Sa ako ana nga kaugalingon nga choice ko nga top 10, and then karon May naman, so nag 1 year na to ang kanang video. Buhatan na to siya og kanang update kung kamusta na to mga top, actually 9 lang gito sila. So kung kamusta na sila, ilahang progress towards sa kanang vlogging. Makita na to sa within 1 year ang progress sa mga kaning vlogger. So naay paspas na ay normal lang, na ay hinay lang gihapon nila ang progress. So take note lang, ang kaning mga stats nga atong ipakita is last the other day nga mga numbers. So balik karon nga adlaw or basin ma-upload ni nga video is lahi na ang kanang so mga the other day pa ni siya nga gi-check nako nga mga data. So una sa atong listahan is si Becoming Filipino. So si Kulas na last time is na siya 394,971 ka subscriber, then 644 iyahang videos. So karon nga time ang iyang subscriber is naa sa 692,000, and then iyang video is 896. So medyo paspas gid ang iyang progress guys sa 1 year. Then ang ikaduha nato sa listahan is si Ami Talabo. So ang last year na siya 175,405 ka subscriber, dayon ang iyang video is 37. So karon na siya sa 222,000 ka subscriber, and then na siya 54 ka videos. So kung mabantayan ninyo ang sa data nato, nayuban nga mga vlogger is kanang gamay ra lang video pero taas silang subscriber. Ang uban daghan nilang video pero gamay lang subscriber. So depende na sa strategy guys. And then sa ikatulo nato nga listahan is si Rigel Thomas, which is based na karon sa Cebu. So na siya dito. Last year na siya 23,677 ka subscriber, and then 59 videos. So karon na siya 28,400 ka subscriber, and then 102 ka videos. So ang iyang progress is normal lang. Then ikaupat na to sa listahan is si Bitok University Bisaya Vlogs. So last year na siya 6,334 ka subscriber, and then 378 ka videos. Then karon ang iyang subscribers iyang hidden guy, so dili nato siya makita, and then na siya 570 ka video. So iyang gibuhat ni Bernie is mahulog siya nga kanang mind conditioning strategy guys. So dili ipakita ang subscriber, basta appeal siya sa strategy. So para sa ako, murag naa siya sa na siguro mga 8,000 ka subscriber karon, 8,000 plus or 7,000. Ang goal sa iyang description sa last time is ang iyang goal is 10,000. So wala pa niya na-achieve, mga last month na siguro ito nga lantaw check na to. So siguro na siya sa mga 8,000 ka subscriber. Lima na to nga vlogger is si Al Moralde. So na siya 5,073 ka subscriber last year, and then video is 69.
dayon karon na siya 24,000 ka subscriber, and then ang iyahang video is 46. So mabantayan ninyo guys, ang iyahang videos last year 69, karon na 46. So nigamay siya. Isa gyapon ni ka strategy gibuhat inyahan ang studihan, mga dili kayo necessary nga mga video yang ipang delete, or katong mga gagmay kayo nga mga time nga mga video yang ipang delete. So mo nang na 46 na lang ka videos niya karon ni gamay ako. But ang iyahang progress sa subscriber is paspas gigaya siya 5 times. Grabe ka paspas iyahang for 1 year 5 times kapaspas iyahang pagangat sa iyang subscriber. And then ika-6 na to is si Jilf Aquino nga last year na siya 4,128 ka subscriber, and then 173 ang videos. Karon this year na siya 9,880 ka subscriber, and then 218 ka videos. So normal lang yang progress. And then next is si Joe Corny Vlogs. Last year 2,064 ka subscriber, and then 78 ka videos. And then karon iyang gihidan gyapon, then na siya 148 ka videos. So same sila ni Bernie bitok nga strategy, ilang gi hide ilahang subscriber. So I think na sa 2,000 plus or 3,000 plus si Joe Corny Vlogs karon. So isa sa strategy, mind conditioning strategy na guys. Next is si Lovely Ibonia. Mo ni ang pinaka amazing kayo nga vlogger. Last year na siya 2015 ka subscriber, and then 79 ka videos. Pero karon guys, na siya 37,200 ka subscriber, and then 142 ka videos. So grabe, times 17 in just 1 year ang iyahang progress sa kana YouTube. So sa ilahang sa 9 ka vlogger, siya ang pinakapaspas gid kaayo og kanang progress by within the year bitaw. So same sila ni Almoralde kay ka Almoralde gihapon kay nag-use siya og other social media nga kanang outlet para mas dali niya ma-acquire ang kanang audience, and then maka-acquire og subscriber sa YouTube. So mo gyapon si Lovely Bonia. Aside sa kanang ang iyahang niche is kanang daghan kayo bitaw, klase-klase. Although recently ang nakita nako is kanang makeup tutorial ang iyahang mga videos. Then last na to, ika-9 si Maria Johena. So last year na siya 1,023 ka subscriber, and then 53 ka videos. And then karon is 1,200 ka subscriber, and then 65 ka videos. So medyo slow ang iyahang progress, but anyways, nice man gihapon kayo. So kato guys ang 9 ka vloggers. So dili gid siya actually 10, kay gusto na ko kamo mag-suggest sa comment box kung kinsa ang pwede appeal sa 10 ka top 10 nga vlogger diri sa Cagayan de Oro na inyong favorite. So nakita nato nga ang ilang progress karon nga year is paspas kayo gyud. Labi na kang Lovely Ibonia. Dagan kayo ways guys nga or strategy para mas dali ang growth sa YouTube. So mo to ilang gipakita. Si Almoralde nag-use siya lain nga platform sa social media para mas mudaghan ang iyang audience, TikTok, Instagram. And then si Lovely Ibonia pod, dayon si Bernie og si Joe Corny Vlogs is na katong gihidden nilang subscriber. Nagi na guys, kay dili man gid makabalo ang viewers kung pila na yung mga subscriber. So ma-expect siya nga daghan na
basta na strategy gyapon na siya, and then syempre kay na may option sa YouTube na siya, and then hatag sila og time ug effort sa kanang mga video nga ilang ginabuhat. So mo na nga dako ilang progress sa ilang kuan sa YouTube. So kato lang, thank you so much sa kanang paglantaw, and then stay tuned. So next nga video mag-discuss siguro ta about sa kanang mga strategy nga ilang ginabuhat dito sa video. So don't forget to subscribe sa ako ang channel. Thank you. Bye-bye.